nasita. Oh. Okay. So may speaker dito guys kani. So yung speaker niya. Tripod niya sa right na speaker. Oh. So wait sa. So tarang click niya guys. So ito yung soul of guys ang glasses na one meta. Tingog. Ting ting. So kani siya guys. So kani siya guys. Mao ni siya ang katong lens niya nga kuan like normal lens. Tapos normal lens no. Tapos kanang Clear. generation 2 ni siya. So daghan ni siya feature lahi siya sa generation 1. So daghan ni siya gamit guys. So nito siya guys kay na yung volume diri. So nasa siya diri nya, nasa siya pititanan diri nga asa ni siya. Pwede ka mo click diri guys sa kani. Pwede ka mo click ani nga mo video, pwede mo click og photo. So ang nakadito ani guys kay voice command nga siya. For example like mayon ka Meta take a photo. So mo take a photo na siya guys. So mo na sa Meta take a video. So mo take a video siya guys, automatic madungog man mo kana may speaker di. So dili ra siya makuha guys. Wala na siya ginit siya guys oh. Normal ni siya. So mo ni siya ang karong gabi man on good. Unya daghan ni siya og kanang language nga translator. So nasa ni siya language translator guys. For example, nakoy ka storya nga Portuguese, nakoy ka storya nga Spanish, Espanyol or nga Arabic or unsa pa nga dita kasabot guys. For example, nakoy ka storya diri nga ana storya siya mo ana din ko nga Meta what did they say? So mo response na si Meta diri guys nga they said you that giliba ka niya ningon si Meta nga giliba ka niya. So mo na makasabot guys. So AI translator din siya. Meta AI translator. So sunglass. So, outdoor o indoor. So kung indoor guys, mo ni makita mo indoor. Plain lang siya nga lens, like clear lens lang siya. So kung naka sa indoor, sa naka disbalay ng as in indoor, mo ni makita nimo guys lens. But if mo adto ka sa outside, sa outdoor or nay mga sun gani nay sun nay kanang nay basta naka sa gawas, ang automatic guys mga 5 seconds or 6 to 7 seconds mo block ni siya ang lens. Kani lens mo block ni siya. Automatic siya mo eyeglass ba like tong eyeglass na ko nga kuan ba guess ba. So automatic siya mo block ang lens diri. Like polarized gani siya nga di ka sawawad sa sun, di ba? So for short, kung ari ka sa indoor, plain lens. Kung ato ka sa outdoor, automatic na siya og black lens. So, ako lang na ipakita ninyo niya pohon. Maka-video ko, ikaugma siguro. So, daghan pa kong kuri-kuri na guys. Kung wala pa kayo unsay na mga feature ni ako pa rin siya tanawon sa mga video unsa. So, pwede ta maka-live guys sa Facebook. Gamit ani. Live ko sa Facebook niya. Kanira, naka-live niya siya. So, dira yung camera. So, bagay ram sa sinaw guys, nindot man sa diya. Mura na siya normal siya nga kanang kuan.
normal lang siya nga eyeglass. So nindot kay siya guys, pwede na siya pang point of view nimo sa pag mag-drive sa kanan, pwede ka video na di na ka magsigmon na. So lang pwede siya pang video, pang vlog nimo, pang prank like dana basta na. So update lang guys sa mga picture ni. So mo ni iyahang sudlan na ni guys, murag nindot siya guys. So charger ni siya. So imong ukbo ni siya guys. Musiga ni siya. Oh, di ba? Siga na siya. Awi. So na si pangandri nga Ray-Ban Meta. So ingana nimo guys, musiga na siya guys. Okay. Siga na siya. Nagino. Pakiton ta mo guys kay sa mga nana ani guys. So dili na mo maihas ako na ihas pa man ko kay first time na ako ngunit nani. So by the way guys, ang price ani guys is duha ni nitingog ting inigsulog mo tingog siya. Baru mo activate. So ang price ani guys is ang katong generation 1 niya is nam to sa mga $200 plus $200. Ang among nabayaran ani guys is wala sila nag-sale, wala atin nyo. So nakabayad mi og $459. So $459 ang nabayaran guys. So ang kaning usa ka resibo. So nasa siya resibo sa insurance, $65. So $459 plus $65 is pila bi? 459 plus 65. 65. Bayaran is 524. So $524. So kung i-convert nimo sa Philippine money guys, murag sakit yun eh. Murag 31 ana 32 mil. So di lang ta mag-convert sa money guys sa Pilipinas, pero kung kamo na mo convert, na-convert na no. Straight jud 1 week ani. Straight bigay ito guys. So, 1 week. okay, mag-download to mag-app ani. So mga to guys, so good sige guys. So bye guys.